Sausa ka. Kinabuhi, niining akong sawatampo. Ilabi nga, sa libo-kalibong tigpaminawan, niining sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Baby. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysayang akong sugilanon, palihog sa patutog sa awit nga naguluhan. Somewhere. Wait for us somewhere. There's a time for us. Someday there'll be a time for us. Time together with time to spare. Time to learn. Time to care. Someday. Ano pa na siyang kaagi karon, mo kaning usa ka babae nga taga Davao, sinigdan sa ngalan nga Baby. Sige, kaon pag-ayo ha. Ang imog yung paborito ang akong giandam alang sa panihapon. Mabusog na suguin eh. Salamat, ma, ha? Kumusta ang schooling? Medyo kapoy. Sayod ka na. Graduating sa kursong criminology. Sa kadaghang kurso nga imong kuhaon. Nga angay untang kuhaon ang pagpulis gi may imong napilian. Gusto mo gid kong mapulis aron makatabang ko sa pagpuo sa mga daotang sagbot sa katilingban. Pancho! Pancho, gawas niya! Di ba akong naangkat niya? Gawas niya! Ang nagsinggit-singgit sa gawas. Gawas! Gawas niya, Pancho! Unsa man ha mo gawas ka? Kay batuon ko ka ng bayla ng biyuda diha nga imong gilumluman. Ma!
Asa ka naman? Nagpakauaw man lang ka? Ako rin pagkaawaw, ha? Ikaw, Pancho, mo'y angay mauwaw ilabi na ka na si Bebe nga ni Patol ka ni mo nga manghod kay niyang edad. Ulitaw ka taon pa, oy! Samtang siya biyuda, nang lutas ni mabayhan na. Ma'am. Sudri, ma'am. Sa suda magsulti, ma'am. Dili ka mo, Sod! Ikaw, Pancho, mo'y angay mo gawas diha! Mamaulit na sa ato! Pauli! Nganong nakikita ko man ka na ako. Okay raman ko. Kung wa ka na makikita pa na ako, wa ka na matusbay. Kasabot na ko. Nga gusto mo na akong likayan. Wa ko makibuwag nimo. Kuan, laylo lang una ta. Tungod kay saba kay sumama, bahin na to. Nakasabot lagi ko. Gusto masad siya. Kung nanong ni Patol paman ko nimo nga, gawas na manghod ko ra ikaw edad. Biyuda ko. Wa kay maayong kaugmaon ako. Age doesn't matter. Ug mahal ko ikaw. Mahal ko usab ikaw. Nasayod ka kit ni anak. Mahimong late lang kitang nagkita. Og una kong gipanganak. Apan karon pa kumubati ang ingon ni ini nga love. Nasayod ka gyud nga wa ko'y love sa namatay kong pana. Nasayod ko. Napugos ka lang sa pagpakasal niya. Magpuwag na lang ta. Nagigbuwag ka, unya, nagmaoy ka. Gusto ka lang malingaw. Gusto kong mahubog. Alam mo ko, kuhaan ng kahuot sa akong dugan. Mahimo ba? Gawas sinis inyo, di kayo magmukmuk ka. Suroy! Ay, kuyo na ako. Ano ka malingaw? Ha? Asa man ta? Saguring dapita. Gay Barney. Nagkagay Papa Walden eh. Nagkagay yummy. Malingaw lagi ka. Sanat na. Mangita tayo atong kalikuran ha. Magpadulta sa stage aron mas klaro. Ay, di ko magawas sa dinis. Kalain, uy. Lain ka dyan. Ni Anata. Ay, napag-OA diha. Malingaw lagi ka. Tanam. Plitio. Keep the change na lang. Salamat. Ay, Megan. Medyo naigo ko sa mong giinom ni Babet da. May lang na sa Babet nga. Barkada na akong bayot na makakuyog-kuyog na ako. Aron ko malingaw. Sa sunod adlaw, larga na sabi, paingon manindot ko nung nga beach sa Panglaw. Ay, nagkanindot ko doon na kay kwarta. Makailin-ilin ka, kung nasa ka gusto. Kung nasa ka gustong malingaw. Niyagip ko sa mo. Ay. Pancho? Ikaw? Ako makabantay na aka. Ngit-ngit mo din tungod akong gate. Pakuyaw ka man. Ngita kaglaing? Ang ngita kaglaing lami, gawas na ko. Nakigbuwag ka na ko. Aron sa'yo na lang nimo ang papangitaglaing, ha? Kainom ka. Kainom ka. So, doon nas bay. Ay, pagsinggit-singgit dinis kawas. Manood da. Ngayon na tasood bay. Saan ang problema ni mo? Ikaw ang ako problema. Kabati ka. Ikaw. Hinay-hinay na buon. Ngawa na tang duha. Buhag na ta. Ikaw ray nakibuwag na ko. Wa ko makibuwag ni mo. Tuko kay gikinahanglan. Dakong supak na to ang imong ginikanan.
Kani, mo kini gipangita nimo, di ba? Mao nang mag-atuan ka sa giba. Kini, Wait ko! wala laing mas laming muda sa kama. Kung mangita ka pa maglain. Ako lang. Ako lang. Wait ko! Bibi. Kasakit sa kong Nakakarating halay sa hustong panimuhot. Lakaw na. Makapauli ka na. Nilampos ka na sa imong tuyo na ako. Hubog ko gabi. Pero, nasayloy pa usong gibuhat. Nalipay kong hitabo na usap kita. Lakaw na utang buot. Utang buot. Ayaw na lang kong paantusa. Dili na ko gustong pagkauwawan sa imong inahan. Mahal ko ikaw, Bibi. Ikaw ang akong gikinahanglan. Dili na mabuhat. Magbalik ta. Kung itugot sa panahon, mahimong kita paghihapon, Pancho. Tingali, where? There's a place for us. A time for us. Pero dili pa sa pagkakaroon. Dili na ba day ko ni mo, mahal? Mahal ko kayo ikaw, Pancho. Nasayod ka kanya. Pero samtang dili ka pa makaparog alang ka nato sa ibang ginikanan. Dili ta magmalipayon. Bibi. Kung ikaw man og ako ang gitagana sa kahigayunan alang sa usap-usap. Bisan pa man sa gintang sa atong pangidaron. Bisan pa man unya sa mga panghitabo. Kita o kita lang gihapon. Pero sa pagkakaroon, masanti lang una ako. Hatag di usap o kikayon ang imong kaugalingon nga pangitaon ang imong kalipay. Kitingaling may makita kapag mas labaw mong mahalon kay kanako. Mauna kini ang katapusan natong panagkita. Nagalagyo gid mi si Pancho. Nakahuna-huna ko nga paabangan na lang ang akong property sa Davao. Aron ako usab nga makwartahan. Sa laing dapit na kun manimuyo. Mahal ko gihapon si Pancho. In time, kun kami ra gid gihapon. Pero wa na ko mag-expect kay mas labaw lang unya kong masakitan. Dinhi na lang ko to, more power sa RML.